Nasayod ka ba sa kasaysayan sa National Bureau of Investigation kun NBI? Kanus aba kini gitukod? Unsa ang unang pangalan ni ini sa wala pa kini manganlig NBI? Gusto ka bang masayod? Paminaw kay hisgutan ko kana sa akong pagbalik. Hello mga kaberndals, kumusta? Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong adlaw kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome na usab kamo sa laing hugna sa atong pagpanag-uban sa akong vlog. Ang kahimtang sa National Bureau of Investigation kon NBI maoy hisgutan nato karong hapuna. Apan sa dili pa, shout out una sa tanan nga nagsunod kanato, sa tanang mga likers, mga viewers, og labi na gyud sa tanan nga maupan napadpad og nakatan-aw ni ini nga video, paki-like, share and follow sa akong FB page og sa pag-subscribe sa Berndals B Vlog sa akong YouTube channel. Boy no, dili ta maglangan, balik ta. Sumala pa sa kasayuran nga atong nahipos og sa magasin nga atong nabasa sa Bisaya Magazine ni atong Setyembre 17, 1997. Ang National Bureau of Investigation natukod ni adtong Nobyembre 13, 1936. Unya dili pa NBI ang ngalan dani sa una. Ginganlan pa kini og Division of Investigation. Unya pagka Hunyo 19, 1947, giusab na usab ang pangalan ni ini ngadto sa Bureau of Investigation. Unya pagka Oktubre 4, 1947 lang gihapon ay padayon nahimong National Bureau of Investigation kon NBI. So katong sigig balik-balik diha sa NBI aron pagkuha sa mga clearance ug uban pang mga papeles. So take note ha, ang NBI day sa una, ang ngalan day dani mao ang Division of Investigation. Nahimo dayong Bureau of Investigation o karon mauna ang National Bureau of Investigation kon NBI. Now mangutana ta, unsa day trabaho, unsay tahas nga gisangon sa buhatan sa NBI? Sumala pa sa sinulat ni Bebito Bianiscal nga napatik sa Bisaya Magazine nga naguluhan, fingerprint, unsa kini kamahinungdanon sa tao nga napatik ni adtong Setyembre 17, 1997 nga nahilakip sa kaakuhan sa NBI ang pagpaniktik, pagpanuhid sa lain-laing mga krimen. Mao kini clearing house sa tanang mga record sa mga kriminal aron magamit sa mga ahensya nga nagpatuman sa balaod. Gitahasan usab ang NBI sa paghimog masangabong pagtuon sa binag-ong teknolohiya sa pag-ila o pagsulbad sa mga krimen. Lakip na niini ang pagtipig sa mahinungdanong mga kasayuran, bahin sa mga tao nga matinud-anong nagsunod sa mga balaod sa Pilipinas. Hangtod sa sunod higayon, ako si Bernie Dalit Magaingon. Dinhi sa kalibutan, ikaw ug ako adunay kasaysayan. Managlahi man ang atong baruganan, apan ang pagpakabana sa kahimtang sa uban maugayoy gikinahanglan. Ang tao nga dili na kuno magpakabana, nahisama kini sa dahon sa kahoy nga wala pa gani malaya, nangatagak na sa yuta. Daghang salamat.